Kay mayong gabi sa kanatong tanan mga higala, adlaw karon nga Sabado o pizza 15 kita karon sa bulan sa Enero tuig 2022 no, atong gipaabot ang ato ang mga pangumusta sa atong mga kaigsunan, mga membro sa Iglesia sa Ginoo, Iglesia ni Kristo, dili Iglesia ni Manalo ha. Iglesia sa Dios nga si Kristo. Sa ato ang mga kauban sa Grace Baptist Church, kinato kalimtan nga mga adlaw na pud nga Domingo o magasimba na punta diha sa atong manluluwas sa atong Dios nga ato ang amahan, no? Simba na punta niya, mo ni atong katungdanan isip mga tawo nga gihatagan sa Ginoo sa kasiguruhan sa kaluwasan. Mga higala karon ini nga kagabion, ato karong paghahisgutan ang mga bililhon nga pulong sa Ginoo nga gihatag niya nato ingon nga usa ka pasalig. Ato ni kanunay balik-balikon, dili ta mo magakatapol kay mo man gisulti sa pulong sa Ginoo no nga ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo dili ginato ni kanang bisan siguro mga higalo bati man kita kakapoy kay lagi naman ta sa lawas nya say mo bati ta mga higala og kapuol labi na kon ang ato ang gitinguha nga resulta sa atong pagpaningkamot dili maoy na kita nato apan isip atong katungdanan wa man ta magabuhat ini mga higala alang sa paglipay sa tawo kun dili nga ato man gibuhat tungod alang sa Ginoo. Mao na nga bisan usay og kanang ingno nato mga higala nga namuypoy na ang atong mga tuhod sa pagtuo. Mo kuan gyapon ta, mutisar gihapon ta tungod kay mo man ni mga higala ang gustos Ginoo nga atong himuon nga dili ta magapadala mga higala sa atong mga gibati dinhi sa lawas kay kini atong lawas nun nga kahimtang mga higala dili magid ni siya totally mga higala nga kana bang nahiuyon kanunay sa naipanahon mga higala nga nindot kay simba naipanahon mga higala nga kanang nindot kay sa tanan atong pamati mo awit nindot kay ibasa Bible nya nindot kayo pamati nato iampo no pero kana nga pagbati mga higala dili na permanenteng ana tungod kay naa man gud ta sa lawas no mobati ta usay og kakapoy mobati ta mga higala og kalaay mo na nga ato mabasa mga higala kung nganong ingon ana kay natural lang gina nato mga higala ingon nga niya sa sudlanan nato sa atong lawas nung kahimtang no sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo sa atong pag tuos Ginoo mga higala na kuan gina natural na kay naa maguta sa gitawag og lumba sa ug ingon pa murag naa ta sa usa ka kuan ba kanang usa ka contest ba usa ka bangga sa usa ka dula no pero kini mga higala dili gini matabang nato usa lang ni kadula-dula no naay gisulti mga higala sa Hebrehanon kapitulo 12 matud pa diha sa Hebrehanon kapitulo 12 mga higala bersikulo 1 lahos ta diha sa bersikulo 4 matud pa niya tungod niini sa nakita nga kita usab gilibutan sa usa ka mabaga nga mga panganod sa mga saksi ihikli nato ang matag kabug-aton ug ang sala sa labing kasayon nga makapapukan kanato ug atong daganon uban sa pailom ang lumba nga atong nga ana sa atong tubangan nga nagatutok ngadto ni Hesus ang magsusugod o magtatapos sa atong pagtuo kinsa tungod sa kalipay nga naa sa iyang atubangan milahutay sa krus nga nagabiay-biay sa kaulaw og nagalingkod sa tuo nga kamot sa trono sa Dios kay huna-hunaa siya nga milahutay sa mga pagbatok sa mga makasasala batok sa iyang kaugalingon nga bahin kamo
makapuyan o maluya sa inyong mga huna-huna. Versikulo 4, kamo wala nagapakigbatok ngadto sa dugo ug nagapakigbisog batok sa sala. Lahos ta mga higala sa versikulo 5, ug kamo nahikalimot sa pagdasig. Okay, diri na ta. Diri na lang ta mga higala sa versikulo 4 lang ta. Ang setting sa istorya diri mga higala nagdasig kanato nga sa diha dai kita nga mi mga Kristohano na ba kanang naka angkon na sa pagtuo. Ilang gidawat si Kristo ingon nga ilang bugtong personal nga manuluwas. Naa day kuno ta mga higala gipakasama ta nga mura bitaw tag-apil bitaw sa usa ka maraton nga na bang lumba sa dagan ba. Kanang mo apil bitaw ka higala og usa ka kuntis lumba panalitan sa dagan unya ikaw excited yung ka pagsugod perti ginang kusugag yun dagan hunat yung tamos ginawa ingon ana usay mga higala ang ato bitaw nga pagbati po dias pag-alagad sa Ginoo. Basta kanang bag-o pa kang nakasabot sa kaluwasan, bag-o pa kang nakasabot og unsa kanindot ang mga saad sa Ginoo sa Biblia, perting paspasa mga higala kuan mga isuon nindot ka ipangalagad sa Ginoo. Mao nang umatod pa nila basta bag-o pa kuno kang nakaangkog kaluwasan mo manapod gibati ko man po na sa una. Mo na ingon nila nga sa pirmiro pa mga higala nagkalayo. Pero magkadugay, magkalayo na. No, dili na nagkalayo. Dili na ingon nga nagkalayo sa kadasig. Nagkalayo na hinuon mga higala diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero ang pagdasig mga higala dinhi sa kasulatan mauna nga naa day kuno ta sa usa ka lumba. Murag lumba sa dagan ba. Unya excited man kay ta. Tanan bitaw mga higala dili lang dayon isbutuan ay moingon nga kanang na mag-fundraising bitaw mga higala sus daghan na lagi mo apil. Oh, pero dili makaabot mga higala ang uban sa finishing line, ang uban nagbaktas ng hapit na sa kuan, dili mo tiwas ba. Pero ang atong nakita diri mga higala kini atong pagpangalagad sa Ginoo, ato gina siyang tiwason. Dili parehas ni mga higala og kanang bitawng dagan-dagan lang mga higala nga pwede tag mohunong sa daplin. Ini atong pagpangalagad sa Ginoo padayon gini. So ato ta karon mga higala, unsa may purpose tuod ngano nga mupadayon tas pagpangalagad sa Ginoo. Atong tanawon mga higala ang Lucas. Atong tanawon mga higala ang advantage sa usa ka tawo mupadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Now kining kaluwasan mga higala di nato na makuha sa pagpadayon ang pagpangalagad sa ang kini bang kaluwasan ba kana bang ambot ipasabot nako anang pulong magong kaluwasan kana bang dili pagka umadto ay di na ba kamo atong impierno ba kanang pagka lumulupyo nimo sa langit, dili na nimo makuha sa pagpadayon, makuha na nimo sa pagdawat kang Kristo. Pero human nimo dawat kang Kristo, unsa man hinungdan nga mupadayon man ta kung ibutang ko dawaton nato sa Kristo, di na ka maimpierno. Ngano mo simba pa man ta, ngano mo basa pa tag Bible, ngano mo ampo pa ta, ngano nga maglakaw pa ta nga kana bang makinabuhi ta nga dunay kabag-uhan ba? Ngano magbagbag-o man tas dong kinabuhi? Naa diri mga higala sa istorya diri dunay istorya sa prodigal sa nawali man ninako atong Domingo nya do na pagikoy mga wali pero karon ako gyapong balikan ninya mubuon lang ninako di lang nako taaso ni. Abi ninyo mga higala dunay usa ka tawo nga sa istorya pa diri sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 12 pero shortcut na lang nato ni para di mataas. Ang manghod mga higala nangayo siyang bahin din, lakaw din siya, kaya di na lagi siya mga igsuon, ganahan siguro nga, mupadayon ba nga magsugot sa iyang amahan, gusto niya magginaugalingon ba? Ang bago lang po mga igsuon, ato nakita na diri sa, versikulo 27, no? Sugot ang 25-27, na adiya mga higala ang istorya sa usa ka tawo nga nagpabilin sa iyang amahan ba? Kay kini manggong istorya diri mga higala duna ko ni usa ka tawo nga duna si duha ka anak unya ang iyang anak nga kinamanghuran nangayo sa iyang bahin unya paghuman gihatagan sa amahan unya tapos mi palayo siya sa panimalay sa iyang amahan mi adto sa usa ka layo nga lugar kay gusto lagi dito mga higala mang happy ba nabi mga ingon ana nga mga tawo nga isuon no nga mo palayo sa simbahan ta mo bulag na ta sa simbahan importanteng luwas na ta di na ta maimpierno kana ra. Pero dili na to nahisgutan diha na mga igsoon sa gidangatan ani niya, dili na lang ko mag-igsoon aning nagpabilin nga anak.
Makita nimo na mga igsuon sa bersikulo 30 at bersikulo 30. Lucas kapitulo 15 bersikulo 30 matud pa diri. Apan sa diha nga kining imong kani istorya ni mga higala nagsentimento magud ni siya sa iyang ama ni siya. Apan sa diha nga kining imong anak miabot nga nagaut-ut sa imong kabuhian uban sa mga bigaon, ikaw miihaw alang kaniya sa pinatambok nga nating baka. Og siya miingon ngadto kaniya, anak, ikaw kanunay nga uban kanako, og ang tanan nga akong nabatunan imuha. Higala abi nimo unsay advantage kung dili ta mo bulag sa Ginoo? Ingon siya mga igsuon kay sumbingay man ni Kristo, matupan ni Kristo, ang tanan nga akoa imuha. Buti pasabot mga higala nga kung kita di ay sa atong pagdawat kang Kristo, sa atong pagkaluwas, padayon tang mga lagad sa Ginoo. Ang ato mga igsuong advantage mao nga makadawata mga higala sa daghang panalangin, dili lang kay panalangin ing kalibutan na, panalangin pagid mahigson sa eternidad. Pero kini mga higalang prodigal son, kining tawo nga mipalayo sa iyang amahan, mibiya sa panimalay sa iyang amahan kun ato ning idalon sa Kristohanong kinabuhi, human og kaluwas, mipalayo sa pagpangalagad sa Ginoo. Unsay nitabo didto sa dapit nga iyang giadtuan kay nipalayo siya sa iyang amahan. Gigukod siya gutom, kaon siya pasaw sa baboy. Kita na nimo diha sa bersikulo 16. Miuli siya sa ila, unsay nahitabo mga higala? Nagkarabayat. Makita na nimo sa 20 diha sa kining ni ang 21, padulong na diha sa bersikulo 25. Niwang nagtiniil na lang, nagkagisi-gisi ang sanina. Ikaw Kristohanon kung mopalayo kas pag ka nga kung dawaton si Kristo Jesus aron di ako maimpierno, pagkahuman may ka nga di na ko simba kapoy kay simba kapoy basag Bible unya adto-adtuon pagita ni pastor unya badlungon pagita dawaton na to si Kristo paghuman di na ta mo simba total kanang kaluwasan bitay na ilabot binuhatan sultihan kahigala. Kung imong gidawat si Kristo kung tinuod kang naluwas mopalayo kas bulaton sa Ginoo di na ka mo simba. Di na kamo basag Biblia, di na kamo ampo. Imong biyaan ang Dios, sultihan ti ka, di man ka ang kaluwasan, di man na mawala nimo kay anak man kas Ginoo. Pero ang mawala nimo ang panalangin. Magkarabayat jud ka. Mo na mga igsuon, maayo pa tong panahon nga wa ka pa mudawat kang Kristo kay napay Satanas mo panalangin nimo. Pero kung mudawat ka kang Kristo, unya mubiya ka ni Kristo, sultihan ti kahigala, luoy kay ka. Suko ka anyawa nimo kay di na ka madala niya sa impierno. Suko pud ang Ginoo nimo kay imo siya gipakaulawan. Mo na nga wala gi kay panalangin. Nya mayon ka sige maghinulsol balik ko kay mao ni hitabo mga higala. Ang anak nga mipalayo sa iyang amahan, balik siya sa iya, then tapos nagsentimento ing sa ama, ang siya nga amahan nakasala ako kanimo ug sa Dios, dili ako angay nga isipon nga imong anak himuan na lang kung usa sa imong mga sinuhulan. Ang amahan mga higala tinuod unsa iyang gibuhat pagkakita ni siyang anak iyang gitagbo, iyang gigakos, iyang gihalukan. Sulti ding anak, amahan nakasala ako sa Dios ug nimo, pero wa siya gipaminaw sa iyang amahan. Ingon dayon mga higala ang kasulatan diri, ingon siya sa iyang sulugoon, dad-a ang nganhi ang labing maayo nga bisti as 22 no, Lucas 15:22, dad-a ang nganhi ang labing maayo nga bisti ug isulob kini nga anak kaniya ug butangi sa singsing ang iyang mga kamot ug sa patusi ang mga tiil ug dada ang dinhi ang pinatambok nga nating baka ug ihawa kay ug kini ihawa kini ug kita mangaon ug magsadya. Abi nimo mga igsuon kung ikaw Kristohanon ka dawat nimo si Kristo biya kas pag-alagad sa Ginoo di na kamo simba. Samo kay ng pastor magsigbisita-bisita. Samo kay ng sigigwali katul dalunggan, may kanang simba-simba, may na maligya kog saging sa merkado ana. Kapoy ng simba-simba, may tagba ka kwarta, sultihan ti kahigala. Kung mutalikod ka sa pag-alagad sa Ginoo, mutalikod ka sa pagsimba sa Ginoo, bugtaon kas kalisod. Magkagidle halos di nakakapalit og sanina noon. Kung ikaw mga higala mo biya kas pag-alagad sa Ginoo, Kristohanon ka, nakadawat ka kang Kristo, mubalik kas kalibutan, halos di nakakakaon. Tanawa kaon na sa tahop, kaon na sa pasaw sa baboy. Pero ni ay anak mga higala nga wala gyud mo bulag sa Ginoo.
Ni anak mga higala nga wa mo bulag sa ing amahan. Pagkadungog niya, uli na siya, gikan siya sa uma. Pag uli niya sa balay, pirti man bibuha. Gitawag niya ang isa ka sulugoon. Bersikulo 25, 26, ug siya mitawag sa usa ka sulugoon ug nangutana, unsa ang gipasabot ni ining mga butanga? Bersikulo 27, ug siya miingon ngadto kaniya, ang imong lalaking igsuon miabot og ang imong amahan ihaw sa pinatambok nga nating baka, tungod kay siya nakadawat kaniya nga luwas ug maayog lawas. Pagkadungog sa iyahang sa kinamagulang ang anak ani, nasuko na sa bersikulo 28, ug siya nasuko ug dili buot nga musulod busa ang iyang amahan migawas ug miingon kaniya ug mihangyo kaniya. Bersikulo 29, ug siya nagatubag ug miingon ngadto sa iyang amahan, tan-awa niining daghan nga mga katuigan, ako mialagad kanimo, wala ako milapas bisan unsa sa usa ka panahon sa imong kasuguan, ug bisan pa ni ana ikaw wala gayod nagahatag kanako og usa ka nating kanding aron ako unta magsadya uban sa ako mga higala. Apan sadya nga kining imong anak miabot nga nagaut-ot sa imong kabuhian uban sa mga bigaon, ikaw miihaw alang kaniya sa pinatambok nga nating baka. Og siya miingon ngadto kaniya, anak, ikaw kanunay nga uban kanako, ug ang tanan nga akong nabatunan imuha. Perting ninduta. Ang kabtangan sa amahan gisaad ngadto siyang anak nga miunong niya, nga kining tanan ako ang nabatunan, ikay tag-iya ani. Katong inibiya sa iyang amahan niya nibalik, ipasaylo sa amahan. Pero wala na siya mapanunod pa nga kabtangan. Nganuman, dili na to iya na to sa iyang magulang nga wa mo biya sa iyang amahan. Ingon anak pud sa Ginoo mga higala. Kung ikaw wa ka mo biya sa pagpangalagad sa Ginoo, naa kay panulundon ining kalibutan na ug sa umaabot nga kalibutan nga gisaad sa Ginoo alang nato nga mga luwas. Mo na mga higala ang kamahinungdanon sa pagpabilin sa pag-alagad sa Ginoo. Ang kamahinungdanon sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang pagpadayon dili ang pagmintinar sa kaluwasan, apan ang pagpadayon mao ang pagtigom sa usa ka panulundon nga dili na gyud nimo pa mabiyaan dito sa eternidad. Kung ikaw mga higala nagapabilin sa Ginoo, dili pud na nimo ikahibulong nga bisan pa gani mga higala og dili ka mangayo, hatagan yung ka sa Ginoo panalangin. Pero diri sa encourage mi diri mga higala, kung ikaw manununod, tanawa ragod nagkuan siya, sentimento siya nga wa gyud ko nimo tagaig kanding bisan nga ako untang maihaw sa akong aron nga ako makalipay-lipay sa akong mga higala. Sultihan ti kay higala, kung ikaw nagpabilin sa Ginoo, giaghat ka nga mangayo po ka sa Dios. Nganuman, naaman tay rason nga mangayo ta, kay ikaw manununod man ka. Mao ni mga higala ugma di nato kalimtan mo simba gid ta. No, di nato tason atong mensahe karon usa kini ka pag-agni sa matag usa nga nakaangkon sa kaluwasan. Padayon ta. Bisag ikapoy ta, bisag padayon ta kay mao ni paagi gala pagtigom na tugbahan dito sa eternidad ug usab mao ni ang paagi aron irelisan ta sa Ginoo sa mga panalangin dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Daghang salamat ug maayong gabi kanaton tanan.